Nag-ulan, unya bugnaw ang panahon. Pero ni among tanan karon. Dako gyud kaayo ang inyong gugma sa Ginoo. Amen. Atong pakpakan ang tanan nga niya dinhi. Inig misa di Gallo ang obispo musuroy magbalhin-balhin sa iyahang pagmisa sa lain-laing mga parokya. Ako ning gibuhat aron nga wa po'y magmahay. No? Unya dinhi sa inyo ha, karong December 22, anhi unta mi magmisa sa inyo. Pero nagbagyo man. Karong adlaw adto unta ko sa isla sa Kabilao. Wa mi makalarga ug mihangyo mi sa inyong padikura nga dinhi lang sa inyo magmisa. Ug thank you so much Father Alex sa imong pagdawat kanamo. Atong pakpakan si Father Alex. Palihog lingi asa ninyo ang inyong mga tapad. Unya ingna pakurati. Ingna brad sis na ako'y ihatag nga pinaskuhan nimo. Sige. Nakurat ba? Makurat yun na. Kay kasagaran baya nga madunggan nato karon pinaskuhan be? Tagsaragyoy mo ingon nato na ako'y ihatag nga pinaskuhan nimo. Mga igsoon, mao ni ang nindot natong buhaton. Magpakurata sa atong mga kaigsuonan. Ato silang ingnon na ako'y pinaskuhan para nimo. Kung mangutana sila, unsa man, tubaga dayon, i-deliver pohon. Karong adlaw, nadungog nato ang ebanghelyo sa nahitabong pagkatao ni Kristo. From the Gospel of St. Matthew, chapter 1, verses 18 to 25. Aduna kini tulo ka mga butang nga pwede nato pamalandungan. Ang una, ang sorpresa sa Pasko. Ikaduha, ang gasa sa Pasko. O ikatulo, ang misyon sa Pasko. First is the surprise of Christmas. Kung pahulagwayon ta, unsay nahitabo sa unang Pasko, atong ipakita nga ang tanan hapsay ug napahiluna. Butangan natog bilen na ay tulo ka mga hari, na ay bituon, na ay mga magbalantay sa karnero, na ay mga mananap, ug naa ang sagrada pamilya ni Jesus, ni Maria ug Jose. Malinawon ang tanan. Pero mga igsoon, sa pagkatinuod lang, kung sabto nato ang gisaysay sa ebanghelyo, dili hapsay ang unang Pasko. Makalibog o makadisturbo. Nabalisa si Maria, naglibog si Jose, o ang mga tao sa kalibutan, wala magdahom nga kini ang buhaton sa Dios. The first Christmas was a surprise in all sorts of ways. Si Maria nabalisa, nganong nagsabak man siya, nga wala man siya mahilabti pa? Nganong siya man ang gipili sa Dios, nga ordinaryo raman siya nga tao. Si Jose, in love kaayo, o siguro excited na siya sa pagpangandam sa umaabot niya nga kasal. Unya, naunsa man kini? Abi niyag nakaila siya kaayo ni Maria, ug nga kining babayhana, modelo sa katarong. Nganong napaangkan man siya? Ma-imagine nato, mga igsuon, ang kalibog ug kasakit nga gibati ni Jose. Apan matarong siya, ug dili niya mahimo ang pagpasakit kang Maria.
nagplano siya nga bulagan si Maria sa hilom. Aron dili kini maulawan ug dili usab mapasakitan. Si Jose ug Maria adunay nindot nga plano sa ilang kinabuhi. Sa usa ka pamilok, nausab ang tanan. Daw nawala ang tanan nilang gidamgo o gitinguha. Daghan siguro kanato makarelate ning nahitabo kang Jose ug Maria. Usahay adunay mahitabo sa atong kinabuhi nga kalit makapautro sa dagan sa atong kinabuhi. Doon na tayo nindot nga plano, unya sa kalit lang, usbon sa Ginoo. Ini kahitabuan kasagaran mawad-an o panimbang. Dili na masayod, unsay buhaton, ug naay maluya. Ang uban, mawad-ag paglaom, mawad-an o gana. Sa kaulahian, uban sa paggiya sa anghel, nasayran ra ni Jose nga ang Dios aduna di ay laing plano para kaniya ug sa iyang pamilya. Joseph had a plan, but God had a much better plan for him and his family. Mga igsoon, kung uyugon ang atong kinabuhi, kung usahay, dili matuman ang ato mga damgo o tinguha, ato kining hinumduman. Ang Dios adunay plano para nato o kontrolado niya ang tanan. Dili taangay mawadag paglaom, dili taangay musurrender, tungod kay ipahiluna ra sa Dios ang tanan. We may not always understand why God allows certain things to happen, but we can be certain that God knows what He is doing, and He is not making mistakes. Christmas reveals a God of surprises. That is good news, because it means that the world, including our life, doesn't have to be orderly for God to enter it. Ang ikaduha, ang gasa sa Pasko. The gift of Christmas. Sa unang Pasko, gihatag sa Dios ang pinakabililhong gasa para sa kalibutan, ang batang Jesus. Ang balaang kasulatan, nagtawag kaniya sa daghang pangalan, anak ni David, anak sa tao, anak sa Diyos, Kristo, manluluwas, Mesiyas. Pero mga igsoon, para kanako, ang pinakanindot niya nga pangalan, mao ang Emmanuel, God with us. Ang Diyos, uban kanato. Ning nagkausab-usab nga kalibutan, usa ka kamatuoran ang magpabilin. Ang Diyos makig-uban kanato. Sa kaso ni Jose, ang Diyos nagpadayag sa iyang presensya pinaagi sa usa ka anghel. Sa atong bahin, ang Diyos magpadayag sa iyang presensya ug gugma pinaagi sa mga sakramento, pinaagi sa iyang mga alagad sa simbahan, pinaagi sa mga pulong sa balaang kasulatan, o kaha, pinaagi sa mga panghitabo nga usahay dili nato masabtan, usahay dili nato mabantayan. But He is there, actively present in our life and showing His love for us. Before He ascended into heaven, Jesus gave His disciples the utmost assurance. Remember, I am with you always until the end of time. Sa katapusan, mga igsoon, ang misyon sa Pasko, the mission of Christmas. Si Jesus magpabiling buhi dinhi sa kalibutan, pinaagi sa iyang simbahan.
kita nga iyang katawhan. Siya magpadayag sa iyang gugma para sa mga tao, pinaagi sa matag usa kanato. Christmas has a promise to us, but it also has a mission for us. Think of it. Any one of us might be the very person that God chooses to comfort and to help someone in need. Kung doon na may tao nga magkaproblema sa eskwelahan o sa trabahoanan, magkalisod-lisod sa panginabuhian, masakit o maaksidente, posible nga ikaw mao'y pilion sa Ginoo nga ipadala para sa maong tao. How wonderful it is to imagine that God uses us to comfort and to help someone in need. Mga igsoon, ayaw kalimti ha? Pakurati ang inyong mga kaila sa pag-ingon, doon ako'y pinaskuhan para kanimo. Unya, kung mangutana, unsa man, unsa inyo itubag, i-delibera pohon. Ang atong itubag, ang akong inigsuon nga gugma o pasalig para kanimo. Nga mutabang ko nimo kung kinahanglanon, kung doon na kay problema sa imong kinabuhi pohon. Advance Merry Christmas kaninyong tanan. Atong daygon o pasalamatan ang Dios sa masipang pakpak.